karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Oh, uy. Hala, mga sinina man is babay. Kuha na po. Oh, ha? Kini? Oh. Kuha na. Naisukod. Ako ning isukod? Bungol ka? Matud ko, isukod na. Ay, kagkisam rin ni mga sinina, sir. Kagkara. Mo na isulob sa karon na panahon. Pero sir, maarang kain ako. Baka lang din na maarang nimo. Basta isulob na. Oo, sir. Hala, uy. Kanito ini sinina ni Kara, uy. Pero nga ipasulob ni Sir Hans na kung sino ng puwan ni Anhing Kara. Yes, ah. Ay, uy, Kent, ano may kalit makagtunga des kilid? Uy, makuyawan man sa tanim mo. Saan na isingin ang agbit-bit ni mo? Ang kinsam na. Ako? Ay, sa ayaw pa makak. Naibaw ko nga dili na imong sinina. Kaya wa ko mo palit og puwang sinina. Ha? Aw, dili bitaw ni ako. Kang Anhing Kara ni nga dress. Kining nga dress. Ano naman na nimo? Di man nagikan. Gikan man sa parador nga kinandaduhan. Unya gipakuha ni Kuya Hans nimo. Ngano laging naana nimo? Maumang ko na niya kung isulob karong gabi sa panihapon. Unsa? Nagbuo ta sab siya kung unsa imong isulob. Okay naman sa good, Kent. Basin pati ay, makuha-kuhaan nang yung kalagot na ko kung ako ning isulob, diba? Nagkaminit sa maayo si Kuya Hans nimo, Yesa. Mura magkagbata nga iyang giduduwaan anang iyang gipabuhat nimo. Pasagdi lang gud una ng imong magawang sing tripinggot. Nga naman gid nga mulaban man ka ni Kuya Hans. Nahibaw naman ko sa rason. Dili ko mudawat sa imong rason na, Yesa. Dili ko makadawat na. Kent, Mabora ka ng imong rason aron mapadagdaog ka niya. Ay, sa mahimo ra yun nga dili ka mo bayad sa imong sa niya. pasagdi na lang gud ko. Ay, balik na sa taining lalisa. Mag-ilis na ko eh. Nganong ang puwa man nga sinina ang ipasulob ni Kuya Hans kang Ayesa. Ang ako man yung pinalit. Happy birthday, Kara! Oy, Kent! Thank you. O pag hindi ka malimot sa akong birthday. Anong malimot man ko? Ay nga, espesyal mga para nako. Salamat ha. Akong gift para nimo. Nakagipalit para nako. Ayay. Imo na sa gikuha ng imong allowance para ipalit og regalo nako, no? Pasagdil lang gud ko. Uy, dili mahimong pasagdan ta ka. Luoy kay ka kung dili ka nako badlungon. Kara, ayaw ko kaluy eh. Sige na. Tanawan na kung unsa na akong regalo para nimo. Hala? Sinina nga buwa. Mao man ang ako nakita sa display window sa mall. Nahibaw ko nga ganahan ka na. Mao nga kana akong gipalit. Salamat kaayo ha, Kent. Ganahan kay ko ining maong dress. Ako ning isulob unya gabi sa dinner nato. Pero Kara, ayaw lang pagsulti ni Kuya Hansa nga. Ako nagpalit ng red dress. Okay? Buhi pag yun ay mong sina. Kadugay na sa panahon nga ako ning napalit. Hala. Sakto rin sa kalawas kining red dress nga. Gigi pa nag-iya ni Anhing Kara. Pero daw eh. Raina sa nimong sulob tagdili atong sinina uy. Unya, patay pagid ang tag-iya. Ayisa! Ay, ito na.
Ay, misingit na sa nga akong agahong sa puton. Aysa! Tuon na lagi. Bisingit na sa si Hans. Tuon na ako siya, eh. Tugan ka kubag-kubag skiting ining Sir Hans, uy. Aysa! Naunsa na sa imong maguwang? Wala man og nag-wild. Ngano siya, uy? Aysa! Naana, sir! Hoy, Kent. Naluoy kang ayasa, no? Ha? Hala, ha? Tulala lagi ka. May mabagdil lang ko naman sumukod din ito eh. Pack up na mi, ha? Nanangid na lang mi nga mula kaway na. Musayo rami og maubalik. Sige, kamo na bala. Kent, ayaw nagproblema nga akong pag-aniha. Di naman ko mangaway ni Ayasa. Promise. Ikaw, dili na mga away. Claire, nakailagay ko ni mo. Sultihin na lang ko kung unsay sunod mong plano. Naunsa ka man na yun sa planuha ba? Wa ko'y plano, uy. Sa ako nang giingon, panrabaho ning ako, wa ning apil nga personal ang katuyuan, okay? Ka? Lagi, promise. Di na ko magsamok-samok nimo. Di na ko mangaway anang Ayasa. Mika naman, mi good. O pagyapo ko salig ni mo, Claire. Hmm? Kung unsa may mong plano, mas maayo pag imo nang isulti na ko. Wa lagi ko'y dootang plano, naunsa man ka. Kapoy na sige pangaway, uy. Sige ha, ato na ko. Ikaw na sulti sa imong kuya Hans nga mamauli na mi, ha? Unsig tan-aw mo na ako, Sir Hans. Nagsige lagi kagtutok na ako. Tuyok. Ha? Patuyokon ko nimo. Kapilang ko mo tuyok. Eh baka nagkapila ka mo tuyok? Basta tuyok. Grabe ka mag-model. Aha? Oh. Sumpay pa din si kalagot ako ganina nga. Nagmodel-model ko. Ano ko'y pagdagag storya diha? Tuyok na! Oh, good. Katulo lang ha. 1, 2, 3. Oops. Nalipong na ako. Okay na? Ngayon ako mo tuyok? Kuy lami. Wag yung lami akong tuyok. Hapit naman gani ko malipong sa pagsig tuyok. Nya, way lami. Anda malami sa paras panihapon. Kaya mga na ta. Oh. Tiyo, anhilang una ko sa inyo, ha? Ay kagan, kung nga pala ko'y utang kabubutong si mong mahanay. Di ko pasakar mo eh. Kay usaman day utang ni mo kang papatyo. Ay, sa una man kung milayas magkuko sa una niya, dito kung tango sa inyo. Limot ka. Oo. Kay nung dong ko anak, Tyo. Sige, maganitog ampo si papang mo, pauli na lang ka. Unsa? Tawagan una na ko si Ayisa, Tyo, ha? Ay, kagang! Ay, kinsa maning kalit nga nanawag, oy. Uy, hala, ang insik nga Bisaya. Hello, sir! Oo, sir. Ni ako syudad, sir. Nangita ko Ayisa. Hey, kabalakaan na, sir. Makitaan lagi ni Ayisa, sir. Impas lagi ni akong utang ni mo. Likod na sa ko at bang. Okay, sir. May mo bagmudungan yung kaon. Kuya Hans, yes ha? Lingkod kan. Sige. Mga ano ta? Birthday mo di karon ni Kara, kuya. Dili ba? Hala. Birthday sa... ni Kara karon? O Ayisa, iyang birthday. Mabitaw nga nagsulob ka ng puwang nga sinina. May nanawag sa phone ni Ayisa, kuya. Tubaga Aysa. Ha? Ano siga mo na imong mga mata? Tubaga na. Tubaga ang tawag sa mga inahan.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!